atong paligunan ang gimensahe sa atong igsuon nga ang matagusan nato nga mga tao, ang atong status, ako lang basahon, sa wala pa ta maluwas, mga makasasala ta, mga anak ta sa disobedience, mga anak ta sa kaligotgot, anak ta sa devil, enemy ta sa atuang Dios, ug anak ta sa gihina. Sa diyang naluwas na ta, gimension sa atong igsuon kaganina, nga kita mga igsuon, mga anak na sa Dios. Dayon, naigitawag bata sa Dios, anak sa Dios, ug mga umalambit sa kinaiya, Diyos nung kinaiya. Then ikaupat, mga mga manununod sa tuang Dios, saserdote sa Dios, mga ulipon sa Dios, dayon mga igsuon diyan ni Kristo sa panganay sa anak sa Dios. Ikawalo, mga bahin na ta sa lawas, sa mga bahin na ta ni Kristo nga ulo sa lawas, then mga partners of Christ, ulipon ni Kristo, saserdote ni Kristo, isig ka maghari ni Kristo, then partakers of the Holy Spirit o mga langitnon nga mga tao. Amen. So usahay maglibog ta sa pagkabanhaw nga karon nahimo ng espiritong tagatag ug kinabuhi. So sa atong kinaiya mga igsoon, dili gyud pud ta masabtan sa atong kinaiya. Kay sumala sa kabuhatan maayo man ang kinaiya sa tawo, gali putli nga kinaiya ug walay sagol. Apan sa pagkahulog sa tawo, ang ato ang kinaiya, nasagula na sa yawanon nga kinaiya, a sinful nature mixed with the satanic nature. Munang di nakakasabot, bisan kita sa atong kaugalingon, maglisod na gali tagsabot. Apan salamat sa Ginoo sa diyang dawato nato ang kaluwasan sa Dios, i-purified niya ang ato ang kinaiya. O ang ato ang kinaiya, sagulan sa Diyos nung kinaiya. In eternity past, mga igsoon, mo ni ato ang kahimtang. Gipili na ta sa Dios daan, foreknown by God, chosen by God, o predestinated. Apan sa panahon nga naa na ang tao, katong binuhat sa Dios, nahulo. Totally sa Kristyanidad, kung mag-study kag theology, gitawag ni nga subject og soteriology, the study of salvation and the one who saved. Dinhi, gumikan kay nga atuang espiritu na daot naman. Gikinahanglan nga ang tawo, ang iyang espiritu, ianak pag-usap. Munang alang nato, gikinahanglan kayo nga ang tawo maghinulsol, ang tawo mutuo ug mudawat, ang tawo mutawag ug musugid sa atong Ginoo. Ngani ang tawo gikinahanglan mga igsoon nga panghimatud-an niya ang iyang pagtuo pinaagi sa bautismo, kay para niining una kaang-ang mao ang regeneration. Totally ang bautismo nga naa sa Biblia, igala igsoon mo man pagluwas nato sa atong kahimtang. Kung ang bautismo gihimo sa kadaghanan nga mahimong requirements palagianan para ang usa ka tawo ibalik relihiyon, kana siya nga bautismo dili siya muhaom sa gipangayo sa Dios nga sumala usab nga gipakita niya sa Biblia. So related siya sa atong espiritu, kinahanglan ianak pag-usab ang atong espiritu. Dunay katong bersikulo nga giingon ni Bradwin ganina, Juan 1:12 ug 13. Mao gayud may katag adlaw, muagi ta niini nga proseso. Dayon transpormahon niya ang atong kalag. Dayon itukod ta kauban sa mga isig ka magtotoo. Kanang upat ka mga proseso, mo na si agian nato mga higala, mga igsuon, para nga ato ang kalag. Mo nagiingon, sa espiritu wa nay problema kung nidawat ka sa kinabuhi sa Ginoo. Mao gali ingnon ta usahay kaming mga Kristohanon nga balo-balo Kristohanon nagpabuyag mangyapon. Nganuman, ang amuang espiritu pa lang ang nakabaton sa kinabuhi sa Ginoo. Ang amuang kalag under process pa mi matag adlaw. Naamoy makita namo usahay masaway mi. Gumikan kay kami ni agi usab ni ini nga proseso. Dayon ang ato ang lawas mga igsuon, pag-abot sa atong Ginoo. Mao naman to giingon, alidan man to, ilisan man to, muagi usab na siya ipakasama sa dagway sa anak sa Dios og i-glorification. Amen. Mani nga mga kamatuuran aron nga mintras buhi pa ang tawo makahinulsol, makahinuklog higala igsuon. Pero alang pod sa mga magtotoo. Kung nahimo na tang magtotoo kini napadayag naman ni dinhi atong last. Pero sa panahon sa gingarian, ang mga magtotoo usab nagaagad na sa ato ang binuhatan karon.
kung angay batang gantihan sa umalabot o dili. Unsa may ganti nato gani higala igsoon? Mga igsoon, ang ganti nato una, mahimong mga hari o mga saserdote. Ikaduha, makasulod sa kalipay sa Ginoo. Ikatulo, magbuot sa tagpulo o taglima ka mga syudad. Pero ang pagapantunon, dili ni siya kuana kanang itawag eternal na gyud, kundi pantunon lang sulod sa usa ka libo ka tuig. So ang atong pagkinabuhi ingon nga magtotoo higala igsoon, pareha ni siya ba sa usa ka estudyante. Kung ang usa ka estudyante higala igsoon dili siya magtinarong sa iyang pag-eskwela, inig katapusan sa tuig, kung mabagsak siya, unsa may buhaton sa maestra? Summer. Men, mag-summer. So alang usab sa mga magtutuo, kung nahimo na tang magtutuo, kinahanglan tang magmatukawon ug magmatinumanon sa tong pag-alagad sa Ginoo. Kay unsa may pagpanton do na po'y tulo, maghilak ug magkagot sa mga ngita. Atong destiny, ang ato ang dangatanan, ang ato ang ending, mao ang bag-ong Jerusalem. Mubasa mo sa Biblia, Bugna 21-22, the New Jerusalem coming down sa tupa ni Kanaog, out from God, sa ato pa ni Kanaog, gikan sa langit, ang bag-ong Jerusalem. Mao ni siya ang katapusan, mao ni siya ang katumanan sa tanan nga plano sa ato ang Dios. Ang iyang judicial redemption, ang iyang organic salvation, para man sa tawo nga katong mutuo, mudawat, musinati, magkinabuhi, magmatinumanon, ug magmatukawon, iyahaning pagariwardan, unya sa eternity future, mag-abot ang katong naa sa masilutan o katong rewardan, mag-abot ra gyapon sa bag-ong Jerusalem. Sa igala igsoon, mo ni siya ang kumpletong ebanghelyo sa atuang Dios.